apil man gud sa ato ang nature nga kung nagi dautan ang gibuhat sa atoa kinahanglan mo bawas gyud ta nga bisan pa namatay na gani ang tao hasta ang kalag kinahanglan manimaos. Pero lahi si Kristo no kay mao na gipatay siya pero pagkabanhaw niya dili man pagpanimalo siya ang gibuhat. Ang yang una nga pulong giingon kay kalinaw. Mayong buntag kaninyong tanan. Ako si Father Yongyong Cartagena sa Archdiocese of Cebu. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karon Huwebes, ang ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas. Nya ato ning mabasa sa katapusang bahin sa ebanghelyo ningon si Kristo. Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Naghisgot siya, nangandam na siya no, iyan ang giingnan ng mga apostoles nga importante nga buhaton kini ang paghinulsol, ang mensahe no, ang pagpahibaw sa mga tao kabahin sa mensahe sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala. Nga buot unta ni Kristo nga ipakatag ni siya sa tanang dapit. Pero kanang kini nga detalye importante siguro nga makita nato ningon pud siya no nga nahisulat kini mong nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Nga sa dili pa di ay sila musugod sa pagsangyaw nga mao ni mahitabo no ang Mesiyas mag-antos nya mamatay. Ganun moingon ko nga kanang importante ni siya nga detalye kay okay ba kabantay siguro mo sa mga salida o sa mga libro, mga istorya nga kanang gitawagin na nitong ungo-ungo. Kasagaran ang pangutana nganong na may haunted house man nganong na may ungo nga istorya kay namang gipatay din ha. Wala nagmalinaw ng espiritu no. Mao nang manimalos na siya. Mo na magsugod dayo ang istorya o ang salida. Kay mao lagi apil man gud sa ato ang nature nga kung nagi dautan ang gibuhat sa atoa kinahanglan mo bawas gyud ta nga bisan pa namatay na gani ang tao hasta ang kalag kinahanglan manimaos. Pero lahi si Kristo no kay mao na gipatay siya pero pagkabanhaw niya dili man pagpanimalo siya ang gibuhat. Ang yang una nga pulong giingon kay kalinaw. Kalinaw manakan ninyo. Nga bisan pa siya ang gipasakit siyang gipatay, dili siyang sad-an, siya mo'y una nga ni offer sa kalinaw. Lahi kayo sa panghuna-huna siguro nato. Makita man siguro nato no sa atong mga panghuna-huna sa atong desisyon, sa atong pagpili gani sa mga kandidato. Mangita ta atong kinsay ka mao mobalos, dili ba ni tinuod? Ya kung inana akong panghuna-huna, dili ba siya sukwahi sa gitulo ni Kristo? Ni ako Kristiyano man ko, pero lahi kaayo si Kristo, kalinaw, ni ako ganahan manimalos. Kung sukwahi kaayo, dili ba ka angay usbon din ni kanako? Sa kung huna-huna, sa akong kasing-kasing.